Mga kasans, mayong adlaw. Matud pa sa mga katigwangan, dunay punuan dinhi sa kalibutan nga dili nimo angay yaga-yagaan, komedyahan ug labaw sa tanan pasipadan. Kay matud pa, kining maong punuan dunay nagpuyo nga laing nilalang. Ang punuan nga akong gipasabot sa inyo ha mga kasans mao kining punuan sa baliti nga niya sa ako ang likod. Kining inyong ubos nga higala sa No Republic usa sa mual kontra sa istorya sa mga katigwangan. Kay una, imposible na kayo mga kasans nga ang mga dili sama nato muabot pa gyud dinhi sa laing nasod. Maong mismo sa ako ang kaugalingon mga kasans, desidido ko nga kining punuana sa akong likod atong testingan. Panahon na nga ato ning ihian. Imposible kaayo na ay Australiano nga diingon nato atong ihian eh. Usa may ingon nimo og tabi-tabi. Excuse me nga namao. Hoy kamong mga not like ours ni ay ihi sa bulanon, hala sigupa ninyo. Luyo sa ko ang pagpangi nining maong baliti mga kasans. Sawa pa to nako gibuhat. Nahibaw na ko nga kining baliti wa gyud nagpuyo. Kay matud pa sa ko ang tatay, puryadam ko lang. Ang baliti nga dunay nagpuyo mga kasans, duna ni mga alibangbang puti nga maglupad-lupad kung naay nagpuyo. Apan wa tay nakita mga kasans, so safety ta. 6.5 hours later. Kumpiyansa aoy, lesson learned mga kasans. Mutuog yun ita sa mga katigwangan. Kumpiyansa aoy, lesson learned mga kasans. Mutog kita sa mga katigwangan. Kumpiyansa aoy, lesson learned mga kasans. Mutog kita sa mga katigwangan. खूब हंसते हो गया। Ug diha na usab natapos ang ato ang video mga kasans. Daghan kayong salamat sa inyong pagbisita na usab ning ato ang channel sa No Republic. Ang channel nga dili lang maghatag kalingawan ug pagtulunan, kundi dili pwede sa mutubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Ug sa ato ang mga subscribers sa kanunay, daghan kayong salamat sa inyo ang walay gitawag nato walay puas nga pagsuporta sa ato ang channel. Ug sa mga bag-o lang na hisuroy, ayaw ka ulaw, ayaw kalimot sa pagpislit sa mga pislituno sa masalay, subscribe button o notification bell aron permanenteng updated ta sa tuang mga coming videos. Ug shoutout time mga kasans, i-shoutout din ako ang batch 8 nga higala, usa ka dancer diya sa Kilkoy. Idol kay nako nga musayaw, murag maglutaw sa hangin, walay lain, Junel G Atwell. Balik ko na ko, Junel Gomez Atwell, pre, shout out dia pre. Kasans Atwell, shout out dia sa imuha. Shout out pod sa ko ang classmates high school nga niya na po diri karon sa Australia.
walay lain ang ako ang pinaka murag si Raymond Bagatsing na kong classmate sa high school. Walay lain Max Steven Habines, Kasans Mac, shout out sa imong diha Kasans. Ug shout out pod kay Apple Riman, ang pinakakulba nga uno diha sa broom nga nabilin. Paul, gikinahanglan namo ang imuhang kusog ug power dinhi sa kining diring dapita Paul, so palihog lang hinuktok kina. Shout out pod sa iyahang partner di ay nga si NN aka Destiny's Heart. Shout out pod kay Jun Chris Robles aka Jun Silbor Yobs, shout out ya. Og sa iyahang partner usab nga si Wailain, ako ang pinakasuod nga higala po diha nga partner, si Juan Binaning Robles. Juan, shout out ya Juan. Ug sa dili pa ta managbulag-bulag mga kasans, tuguti ako sa pagbili ni maong istorya nga ang adlaw nga walay katawa o sa kaadlaw nga way pulos.